Kung mabukas ka mo kasi lang, muali ka pang pagpuna, bago sa bago sa kamatayan. Pinumubili mo ito kanya. Tambalin ninyo ang iyong kaugaling mong doktor. Kailangan mo magpapita. Masya, kaya hindi tayo yan naman. Kaya ito, hindi tayo ang mga kalata. Ang mga tao ng kumang kung wala ang mga pakot. Pag ito ko, naan ka naman. Ang mga pakot, ayaw na ang usa. Ginoon ko at ang mga Kasayo ako, natin ang Pilipinas. Panahon ka ron sa inyong pagkakasal. Kapila ba yung ako? Kapila ba yung ako? Sabihan naman sa ako ng inyong sa tulad na ikaw, kapurot ko pakasal. Ang tulad na rungkok, ito ito kanina. Sa mga tulad na magpusot ka na po anak ako sa inyong katuan. Ang wakil ka sa ako na ito anak sa inyong ay mapuputukan. Sama kayo. Kanina, kung makakapit pa naman. Gawa na niya airport. Sumpayan sa balay niya. Yaman siya. Masasya ka kanina ang kapatado. Kasi nahayakan na kayo. Kung ipadala ka kanina ang espiritu. Nagpunyak ako pinaaki sa tubig. Kaya kalibutan lang lakon pinagi sa tubig. Apan ano na pa'y pupunyag, kung papunyag ka na ako, malabaw pa ka na ako. Dili manggali ako makahibang sa iyang sandalias. Magpapunyag siya, para magpandun siya sa kalayo sa espiritu. Magunit siya kung tigo, karon ayakon, dahil ang mga tipasin. Inong-lumi pa ba? Naglabay ako binhi dito sa kalibutan. Binhi sa kalibutan. O itong pagkinig sa iyo ta. Apan, sa pagkagabi, naglabay sa binhi ang lawan. Binhi sa mga sampot. Kay pas-pas man, mukayanan ang mga sampinit. Naunan ang binhi nga akong nilabay. Sama ka ninyo. Naunan ka mo sa kalibutan mo o di pa ka mo sa kailibutan. O ngayon ako. Amahan. Ama. Kaya naingon mo sa kanang. Iton ko kining bini sa sampilin. Harun mo ko pag-usap. Ayaw ko sa naingon ako sa mga niya. Ayaw ko sa ninyo pag-ibtang. Kaya dili pa tinay. Kaya kung iyong ibton ang sampinit, may ngunit na sa binig na importante ka na ko. Base mapil sa ibon. Kung dili pamanting ani, sayang ang akong mga hinang ko. Sama ka niya. Nagpabiling ako sa kalibutan kay dili kong gustong downloadan na badyo. Libuan ka tuig, ako kining ipasiligan. Lingon ako. Amo, ayaw sa potla kining parasa. Pabuta sa isa katuig, kung dili pa mamunga, potla o itambok sa kalayo sa impyerno. Sama sa pino, nani kuya na gikabutan sa usa ka sampinit. Lingon ako. Kaya likabot sa ating harvest, muingon ako sa akong mga anghel. Ibton ko ang mga sampinit. Apan kung adunay mo uban, nga mga trigo nga namunga, dili na bali, kay ting harvest naman. Duha ka mata sa espiritu. Makita sa buhay. O ganaka ninyo ang hinay sa dautan. Nakabalo na kamo. Kinsa ang inyong sa samang bagay.
Muyon ako sa mga amin. Unahan ninyo pag-ibot ang sampinit. O bugkusin ninyo o hugot. Aron itampo sa kalay sa impena. Alahan sa walang kasalanan. Dalawa karon andakan sa pena. Ulahan ka mo nahimata. Ulahan ka mo nakaila ka na. Ang nakaila ka na nakadungan sa akong. Salamat kayo. Ihatag ninyo ang inyong kaugalingon. Huwag tangan ninyo ang kabalakan. Ang gamo, pagkamabitasman o kako. Huwag ihatag nato sa amahan ang anak, ang balaang Espiritu Santo. Paglibay ka mo sa inyong pasyon morning.
Sa pagkahuman sa kamatayon, wala na laing lawas na mamatay ka. Tunawa ninyo, wala ang sakramento nagpakamatay, aron lamang ihatag ang iyang kaugalingon at sa mga tao makasasana. Buhatan ninyo, kay buhi ako sa inyong kasing-kasing. Dili na ako magpabasa kaninyo sa kamatayon sa krus, kay mao na ang inyong gusto, ang kanunay ako ipapatay. Pinoon, balaanan niya kini, kay sulat kini isang Mateo, kamatuunan kini, o may tubog kini, kay tanga. Sulat kini isang Mateo. Ayan, ito. Pagkalaot ninyo magtutulo sa balaod o kamong mga parisyo, mga tigpabarong inyo. Gibababal ninyo ang mga tao sa pagsulod sa kingharian sa langit apan kamo mismo dili pasulod o dili o pasulod sa mga tao na gusto musulod. Pagkalaot ninyo magtutudlo sa balaod o kamong mga parisyo, mga tigpabarong inyo, mupanaw kamo sa kalagatan o sa kalibutan aron makapi o makapi ko mga tao o sa nakabig na siya. Gihimo ninyo siya malabibang amay na maimpirmo kay kaninya. Pagkalawat ninyo mga giya sa butaan, nagtudlo ka mo, makuha mo sa pagkaw, manumpa sa templo, dili kinahanglan, matumano niya ang iyang mga panahan. Abay, kung manumpa siya tungod sa bulawan na na sa templo, obligado siya pagtuman sa iyang mga panahan. Mga buta o mga puang-puang, hain man ang may labing importante, ang bulawan ba o ang templo, nga maoy makabalaan sa bulawan. Nagtuglo sa kamo nga o may mga mumpa at ubangan sa altar, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang mga banahan. Apan kung manumpa siya at ubangan sa kasamana sa altar, kinahanglan na tumano niya ang iyang panahan. Pagkabuta kaya niya, hain man may labing lang importante, ang gasaba o ang altar, na maoy makabalaan sa mga gasa. Busa kung may mga manumpa at ubangan sa altar, nanumpa siya niini o sa tanang gasa na nasa altar. Kung may manumpa sa templo, nanumpa siya niini o sa Diyos na nagpuyo dito. O kung may manumpa sa langit, nanumpa siya sa trono sa Diyos o kaniya na naglingkod niini. Pagkalaot ninyo, mga magtutudlo sa balaod o kamong mga parisyo, mga tigpakarumingon, naghatag kamo ngadto sa Diyos sa ikanapulong bahin, bisan ganit sa mga lamas sa mga herbaboy na sa anis o sa kalingat. Apan wala ninyo itong mana ang mga importanteng mga pagtulunan sa balaod o business. Kaluoy o pagkamatinod-ano ang nayon tali yung buhaton ninyo. Buhaton ang tali ninyo sa walay pagpiya uban sa pagtulunan. Mga kiya, mabuta, salahon ninyo ang labong nga anaa sa inyong ilinon, ang panlangin ninyo ang kamilyo. Pagkalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod o kamong mga parisyo, mga tigpakarumingon, gilibyuhan ninyo ang gawas, mabahin sa inyong mga baso o platuapan
ang sulod na puno sa inyong mga kinuha, pinaagi sa pagkaluping o kahapok. Mga Pariseo, nabuta, limpyuhin. Una ninyo ang sulod sa baso o plato o malimpyusan ang gawas nini. Pagkaliaot ninyo mga pagtutulog sa balawat o kamong mga Pariseo, mga ating pagkarungin nun. Sama kamo sa mga lungganan na pinitalang puti na maanito tanawan sa gawas apan sulod puno di ay sa buko sa mga patay o mga pugaw utang. Sa samang bahagi sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo apan sa sulod puno kamo sa mga pagpakamarong ingnon sa mga sala. Pagkalaot ninyo mga magtutulog sa balaod o kamong mga Pariseo ting pagkaruminon ng buhat kamo mga maanindot na lugnanan alang sa mga propeta o gidayan-dayanan ninyo ang mga monumento ni adto mga matarong o kinabuhi. Nag-ingon ka na. Kung kami nagpuyo pa lang sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang mga gibuhat o patyon ang mga propeta. Busa, iampo ninyo nga mga kaliwat kamo ni atong mga tao nga ipatay sa mga propeta. Sige, padayon kamo o iwasan ninyo ang isugdan sa inyong mga katigulangan, mga bitin o mga anak kamo sa bitin. Unsaon man ninyo paglikay, magdili kamo kasilutan. Pinto sa ito, kung sa sultihan ko na. Pagdalaan ko kamo mga propeta o mga maalawon o mga magpapagya. Patyo ninyo ang mga pipila kanila o ilansang sa cross. Ako ba? Ugang ba? Pangunala ninyo sulod sa inyong mga sinagoga o kukbon ninyo sila kikan sa usahan kalungsod ngadto sa laing lungsod. Tugunin ang silod sa pagpatay sa tanang mga tao na walay salam. Anak itang kaninya. Sukad sa pagpatay kang Abel na walay salam. Ngadto sa pagpatay kang Zacarias na anak ni Barakyas na inyong kipatay. Tunga-tunga sa altar o sa tenda. Sultihan ko ano nga ang silot ni ining kanan pagpatay mahig ako sa mga taong ining panahon. O Jerusalem, Jerusalem, ipatay mo ang mga propeta o ipato ang mga sinubo na ipadala sa Diyos kanina. Pagkadak kang higayon nga bukod na kong tigumon ang tanan mo mga anak sama sa usa ka himungaan nga nagtigong sa iyang iso ilalong sa iyang mga tako. Apan nagtumili ka karan biyaan sa higpit ang imong balay o magminaw kini. Sultihan ko ikaw, masukad ka, hindi ka lang makakita ka na ko pausap hapot na buingon ka, bulahan siya na muani sa ngala sa Ginoo. Kung malaman ka mo, mula ka na, kung nalunod na ang karon na mauna ang kalang. Salamat kanina. Pagmawagan ka na. Pulong kini o masinod anak kay ibang hilong kini sa Diyos.
Di ko nun, kurog din po. Para minsan sana, pagkawag po nila. Isip-isip, kinsa ang pagkalawat. Kung manumpa sa halat, mayroon ka magluwas na. Kung manumpa sa halat, hala. Isip-isip ha. Siguro, nakailangan ko na ito. Siguro ko, maayo pa mo na ako. Ano? Bright pa mo na ako. Maayo pa mo. Pero tungkol sa espiritu, naibog mo, hindi na mo ilang. Hindi mo sa anak, ayaw na pangaliyopon kanina. Sige, pangaliyopon. Anak ito. Na? Uy. Hindi na napagluparon. Kaya magandang ginagawa ni. Kagalihan, di Panginoon, babasa pa kung puros mga pare ko ito. Alaon. Isa magkatulog sa balawan. Mga propeta. Ipagpuhat mga balawan. Naman ka. Yung isa man paresyo, kanan, ina. Anak hindi. Ito ba naman sa baka? Sakot mo. Dili mo tapani pero kanang mga sa kapanahon sa pagkasa kung naay mga linog-linog man mo na ang pangilan ninyo maapit na siya. Diba? Yung sige ito kampong magkasang kalibutan ito kampong detasyon na kupreno. Yung kung mag-ampong po ito magkapos po pagkat papuntang paglaong ha? Wala mo kabalo? Ito ang pag-ampong ko no? Pwede ito mga madumutan na! Sa kadaghan niyo din, ibalandahin mo pag-ampo. Silita. Kamo, o kamo diha. Mag-ampo mo nga walay ulan. Yang uban kay magbiyahe, mag-ampo po ng walay ulan kung magbiyahe. Mag-ampo po itong nagpugas ng ulan. O niya, ang inyong mga reliyon, mga mana. Sa pikas na reliyon, isa lang ang Diyos. Nag-ampo po siya. O, tagaan ni Grasya. Pag-ampo po siya. Ang uban po, nag-ampo po, nanay madisgrasya, kanay doktor. Ang uban po, mag-ampo, nanay po mamatay, kanay imbangay. Ang uban po, mag-ampo po, namamuhi. Pagkakiyas. Gituluan, manggod mo sa inyong pagtulunan na mangayo ka mo madungog. Dili! Kinahanglang magbuhat ka mo. Kay basi, dili na ka mo mangayo, madungog na ang inyong kikinanglan. Wala sa Biblia. Kung ako, yan, no? Kung ako, ipakita na ko karong gabi, no? Dito. Ay, nagpuno, ulit dito ng kasiyahan. Naapoy mo pabisi, naapoy uban na dito, no? Naapoy uban, o sa tindahan, lipay po na itindahan, kinaapoy utangan, borte kumula sa tindahan, ano? Naapoy uban, mag-iksam, yan, magkapasan po, nagkapasan, borte kumula, wala po. Yan, ampuran po na sila. Tama? Kaya nga no, giya man sila sa buta. Kaya kung dili uta sila giya sa buta, nag-ingon ang Ginoo, tumana lang ninyo ang akong mga suko, ay base dili ka mo mangayo. Na. Kanawa. Pantayin ninyo ng minit mo magtutudlo, magsuri-suri o mga pag-angko. Magpasidumog. Sayod akong po na sa langit. May pagabot pila sa akin kayo, nakapali sa purgatorio. Diyan sa buta. Pero hindi mo ko sige sa buta, ha? Bala, higugma ang imong asawa, bisan kinsa siya. Asawa, kahura imong bana, bisan kinsa siya. Mga ginikanan, ayaw kong luha ang imong anak. Kaya imo ka ng anak. Hindi pa ba ka? Nga mahigugman niya, kung wala na siya. Kaya mauna ang gitudlot sa giya sa butang. Mauna kung mamatay, mao pa ang atong pagkina. Bosa ka mo mga anak! Kaura ninyo ang ginikanan. Ayaw pa butang na mamatay siya na magpatulog ang luhan. Na nalipay mga nito yung ginikanan na namatay na siya, kaya mga ulo.
Tungod sa nagtulog ninyo naghisabtan. Ayaw ka mo kabala ka kung isa ka mo kanyanto. Wala mo ko nang kunyan, wala mo ko nangasal. Mas maayo mawala ako kay wala ko'y tulubagon. Wala mo kong kuningon, sultin mo na ako sa salat. Mas maayo kay usahay mo balik mo sa salat. Tama? Hugasin lang ninyo ang inyong salat pinaagi sa inyong pagpangita o kanan. Isa-isa kita nga mo ato. Ako, igo lang kong nagsulti nga maghatag ko kaninyo nga nakakita. Bilik kong kinasamtan. Ano na ba dahil ko ta nga mawagak sa laing ko ta? Kaya kung nakakita sila, isa lang ang amahan. Rami magtutulog sa ilaon ta, magpakisayod ang mga tao bahin sa kabugoton si Diyos. Nagsigi ka mo hugas sa gawas sa baso, apan gilamoy ninyo ang karayon. Sige ka mo o pasigat mo, makamo sinugo, apan ka mo mismo, hindi mo sunod sa langit. Sige ka mo pamantay, pero wala di ka nakabalo sa imong kinahiyan. Nagsige ka mo hugas sa gawas sa baso, apan wala mo kakalo. Hugaw di ay ang sa nini. Tama? Busa gamitan ninyo ang inyong mata, iwag lamang sa inyong lawas. Kung naani ka mo sa templo, ayaw pag-ani din kung adunay mga tao na imong gikayo sa gikalabutan. Biyahe sa ninyo din o pakayo pasaylo sila. Kay kung nakapasaylo, pasayloon ka mo. Ayaw ka mo to, kung nag-memorize ka mo sa kung pag-ampong awalay buhat, maluwas na ka mo, usa ka na kagisabutan. Nag-ingon ka mo nga tumanon ang pagbuot din sa yuta ngayon sa langit, apan kamo nagbuot-buot. Diingon ka mo pasayloa kami sa mga sa langingon sa pagpasaylo, apan kamo wala nakapasaylo. Mga biya sa buta, asa man ang importante? Ang halat o ang halatan? Ang pagpasaylo. Asa man ang importante sa inyong wali? Ang gihatag sa inyo ha? O ang pagwali sa kaluwasan? Kung muingon ka mo, kung adunay gisilbihan, kung mangutana ako sa kalibutan, muingon ka mo, asa ang labaw ang gisilbihan o ang nagsilbi. Natural gayon, muingon ka mo ang gisilbihan, kay mahimo manimo, taas ka mo. Apan, ngano, nag-alagad mo. Ang tinuod nga pari, nag-alagad, umalagaron. Ang tinuod mga balantay, nagapuyong uban ka ninyo, o dili ka mubiyaan. Ang tinuod na amahan, nagapuyong, nagbantay sa iyang mga anak. Busa kung ano na kamay amahan, mabiyaan ka mo, anak ka mo sa gawas. Ang tinuod na amahan, magpakamatay para sa kaluwasan sa iyang mga anak, o pagsuki sa kamatulan, para maluwas ka mo. Ang diya sa buta, magpasigado, siya nangamahan, apan naglalabot siya sa mga taong santos. Kaya dili sila gusto, o dili sila makadawat o makabuhat sa mga taong na ilang ibalaan. Ilang kining gabiton, ang mga kinulit, haron makasapik o makapinansya. Busa ka mo, ang nakakita, ayaw na ka mo pagpabuta-buta. Pasagdain ninyo ang mga tao na makita sa ilang amahan o kamo magpili sa kaluwasan. Bulahan ka mo, kay sutihan ko ka mo, kay isa lang ko nakatay. Tanawang aron sa inyong mga naandal na pagpulutan, pagkirba ninyo ako pausap. Ang nagbuwag ng sala, sama sa nagpatay sa pagwali kong lawas. Talawang aron, ipadala ko ninyo ang mga hari. Mag-away din sila kung mag-ilog sa ang labaw. Mag-away po ang mga nasod, batok sa nasod, tungkol kay ano na sila ilabaw.
Apan ako ang nagtutang kaninyo, lainon po kamo, kiinan ako, higugmaa ang inyong kaaway. Pabutan sa saktong panahon, kay dagaan ko kamo ang panahon. Ang magpatay, balusan sa pagpatay. Bukod sa ang dili gustong buhaton sa imong isip katao, ayaw buhaton. Kung dili ka mo gustong libakon, ayaw pang libakon. Ayaw pagpatay, kaya ang nabuhi sa espada ko sa pauni. Pinumdumini yung pagkayo, panahon ka ron sa kapanunan, kaya naaakoy, kiandam sa mga tao na akong kanaman. Ayaw ka mong kabalaka kung ano na yung mga katalaman. Ayaw ka mong kabalaka kung muabot ang kapanahonan, kaya nasayang ka mo na walay nasulat sa balaang kasulatan na dinig mo tabo ang pag-ipadala ko kanino ang anak sa tao karon mabuhi pag-usap ang akong tingog. Sa inyo na po ang kaliwa. Karon matuman ang kasulatan na magpuyok ako uban kanina. Bulahan ka mo mga anak. Apan alaot ka mo ka magpabungol-bungol. Alaot ka mo mabugat. Balik ka mo sa iya sa mga. Kunaunahan ko pa kaya. Ang mga bato mawalay bilis, amahan bilin mo kanina. Kamu bilinol ka na ako kung sa ayaw ninyo, balusi ang bato na ilaway ka ninyo. Pagmaimat ka. Kaya minaaga ninyo ang kabalak, ang kanako, ang kapungot. Kung mapugas ka mo kasi yan, muali ka po na nato sa bato sa kamatayan. Pinumdumini mo ito kanya. Tambali ninyo ang iyong kaugalingong doktor. Ang akong ituluan pinangisan. Karon malipayon ka mo samtang magbago sa akong pagpaling. Wala ko pa mo sultiin ini sa sinulan kaya ako upang kanina sa mausap sa akong gigamit. Tawhan mo sa kapag sa diyang anaan siya kanako, nalipay ako pa kayo, magipadala sa amahan, na magdala sa akong pangalan, ay magpabilit ako sa langit, kung anaan nila ang Espiritu, ang pinangga ko sa lugar. Sa iya kong ipakon sa ng Espiritu, dili sa bubalik, o mang inyong mga kinayang. Dili mo pa ang inyong mga reliyon, o sugat. Kung dili, magsulti sa kamatuoran, haron ka mo, ano na kagawasan. Kaya ang kagawasan, ang kamatuoran, may maghatag kaniyang kagawasan. Mamadala ko kanina. Wala ko kasada sa balang kasalanan. Ang akong isang pagkanina. Patayin niyo ang mga kini na magtutulog. Magbuhat kining sumilanon. Nga wala sa balang kasalanan. Magikat sila. O papasigar ko na sila maalam. Apan ang kaalam na ilang igulitan niya sa kalibutan. Tinumdumin niyo pa kayo. Ang kalibutan ka, dili na ako. Ang mga may gumaang sa kalibutan kaaway sa Diyos. Pag-ikaway mo ka mo, kanaka. Basta, tumanan ninyo ako mga suko. Kaya magkatulog ka mo ngayon. Kaya inihapang galing ako ang inyong mga buhok sa inyong mga ulo. Huwag sa pagka, ang inyong mga sabitan. Tinumbuhin ko kayo. Ayaw na ka na. Ano na panahon sa pagpugas? Ano na panahon sa pagkakabis? Ano na panahon sa kasihan? Ano na panahon sa kaya? Ano na panahon sa pagdaman? Ano na panahon sa pagkasina? Ano na panahon sa pabalaka? O ano na panahon sa kalitan? Nanong mabalaka mo ng kama? Kung sila na kanina. Ibasa ko kanina. Abang akong ipalagitan. Ang balaan ko sa mata. Kaya naaga. Hindi. Ang autorita. Na akong ilatang kanina. Ang balaang kasulatan mo'y gamiton sa pakuha. Ipadala ko ang Espiritu. Haron na inuntumo ang akong mga pinili o unang pakuko. Kaya aduna kayo mga pilinduhin. Tungkol sa mga pinili mga kulis-kulisan ang katalaman o aduna yung mga pilinduhin. Apan ayaw ka mo kabalaka kung mamatay ka mo, uban ka na ko. Kaya aduna isang nga na mga putong kinarong mamungat ka katong nabugagan. Bosa, kung gusto ka mong buhi ka na ko,
Pagtangan ninyong kabalaka. Pasagdaya ang mga tao na dinimutuo o ang inyong mga anak, asawa o bala, dinimutuo kaninyo. Pinoonsultihan lang. Dili pinagi sa pulok. Kaya inyong baka nagpuyot diyan na antila. Diya mamakap, diya magpasaylo, diya magampo, diya magpakaruging, diya magpababuang. Kung tumanin ninyo ka, natural. Dili kayo mabalaka. Kinsa ba ang makasumpay sa kinabuhi? Kabaga kami. Kamu ang makatambal sa inyong kagalingkot. Tungkol sa inyong kabalaka, kadalo kong kako. Dili ka mo makapilap o kapoy ang inyong lakas. Busa, gamitan yung lakas, inyong matatiwag sa inyong lakas. O tambali ninyo ang inyong kagalingkot. Anak-anak ang kaanak na magbikon ka ninyo na may punasyon o gahong sa mayong kalitan. Anak sa tulinay. Salamat din niya. Ang kalino, panagiyos, paglipay. Huwag kangan ninyo ang gapo. Kaya malipayo di ka mo. Pero kung anaakan ninyo ang kabalaka, pag-alangan ninyo, pagkamapaitas ninyo, mga buwang mo ikaw o masakitan ka mo. Paglipay ka mo, o kadunay nagpagdung ka ninyo, o nagpasabot ka na, nga malamang ka mo. Salamat din niya. Padayon ko, iiwagan ko sa inyong panahon. Nagalaon naman ko, ano na ba'y nagalaon? Nanabos sa inyong kailangan. Salamat kanya. Kinsa na ulang yung kaganihan. Doon ko. Ayaw ka mo, kayo po, kaysa inyong pagtulungan, action nila ako. Tumula mo ika. Awan mo ika. Apa buhay ako, iyak ka. Kung tangan ninyo ang kabalaka, hindi ka na magsakit. Kung tangan ninyo ang inyong pangalaw sa kalibutan, hindi ka makabutan. Kung tangan ninyo ang pagsaling sa inyong isika tao, hindi ang pagsaling sa inyong dumaan. Kaya wala'y tao ang makaluwas kanino, bisan kinin akong ginamit. Sa mapunin kanino, makasasana o masakitan. Tama-tama. Ang Diyos, mo'y buhatag kanino kay-kainan. Pinagin sa iyong pinagin. Amen. Sana. Hindi makitanaw ko ninyo, eh. Kung sige mo bukoses ko. Salamat ninyo, ha. Ako nagwali na ako para matastasan ang ating kalong sa kalimutan. No problema matastasan mo, dapat kung magbugal-bugal na to. Pero ayaw mong kabalaka. Kaya di na ko ito ka naman, naglalong sa Diyos. Kapag nangingat, paisiyo, isa magtutulong sa balaka. Na, lukuha ang seremonyas, di makaluwas ang seremonyas, gawas sa espiritu. Na, di maluwas ang pan. Kung wala ang pulong, di ba makita ang pulong? Kung wala ang buhay, wala ka rin. Nag-iwas ako sa orasyon ng mga pulong, pinati sa buhay. Kaya hatan mga, uy, yung nag-iwan yan. Di ba naay-gugod ka rugiyan? Naay-bino? Kuya, pabatang yung Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. Kung wala, huwag na nas-bibya ko natin. Kung ano na nakatalakan ang mga milagro mo, may pagsampit niyo na ako. Naman ay mangandam sa pagpanganak, mangandam nga pag-abot na sa panahon. Kailangan ka mangandam. Kaya, abot nito kusok kayo mga kasama. Kami nga dito, nagkain na sila. Ang gusto ka na ito, tapi ka na. Ha? Kaya magugatan mo, anak. Magugatan mo yan. Kaya ako wala kayo katamot sa kalimutan. Ano man? Wala ko nakasal, wala ko namunya. Ang katuwa na nilatag na ako sama. Wala nila, wala signal. Lagi, di pa lang sa pinag-isip. Di sa tanahan nila sa pasyon. Suko sila na krabo. Pero suko ko pumatay para lang nila. Ano man? Gusto ko kubalong dito. Pero ang problema, magbalik si Kristo nila masalamat.